Usa ka Korean national nga trabahante ko sa travel agency, Samdan human po sila pasado alas 9 kaganabuntag, samtang luwan siyang sakyanan sa Mandaue City. Gisusi pa karon ang motibo sa maong krimen. Si Nico Serino sa report. Sa video nga kuha sa crime scene, makita nga daling gitabang kining babaeng sakay sa usa ka itom nga SUV. Nasamdan ang biktima, human po sila pasado alas 9 kaganihang buntag. Nahitabo ang insidente sa P. Remedios Street, Barangay Banilad, Mandaue City, gawas sa usa ka laundry shop. Nasayran nga mihapit didto ang biktima ug iyang kauban aron mag-drop off sa labada. Samtang ang nagmaneho sa sakyanan anaa sulod sa laundry shop, gipusil ang Koreana nga biktima. Ang iyahang driver, ningari, nigawas ang driver niya. Paggawas sa driver mo to, na ay kaning nakadawag bigkuan boto. Nya nigawas dayon ang driver. Pila ka boto? Kadua. Gidala sa ospital ang biktima nga nailang si Jiyong Lee. Naigo kini sa abaga ug sa apapangig apan stable na ang kondisyon. Sa inisyal nga investigasyon sa kapolisan, anaa sa atbang nagpaabot ang nagbinugtong nga suspitsado kinsa misibat sakay sa motorsiklo human sa krimen. Susihon pa sa PNP kung may CCTV sa palibot nga nakakuha sa insidente, ingon man ang motibo sa krimen. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.